Hey, mabungahong adlaw mga igsoon, live na ta. Pasensya medyo late gamay kay namin gibuhat diri sa balay mga igsoon. Praise God. Kumusta? Bag-ong kabuntagon na po ni igsoon. Bag-ong kabuntagon nga gitugot sa labawng makagagahom aron kung naatay sayop sa kagahapon atong kuhaon ang leksyon unya atong i-apply karon for us to become a better person. Amen. Bag-ong ni nga pag-asa, chance nga gihatag ni Lord igsoon. Kung naman tay mga problema kagahapon ako na yung gibalik-balik, gipamata ka sa Ginoo karon kay pangitaan nagpaagi sa Ginoo nga masulbad na ipaglaom sa imong sitwasyon igsoon. Amen. This is the day that the Lord has made. Gihibuhat ni sa Ginoo. No, gi-allow ni Lord nga mumatata uban sa libreng gininhawa kay napatay paglaom og naa siya'y gusto sinati nato, ipa-witness og naasad siya ipabuhat nato ning matata nga naay kapuslanan. So ako sa ni share igsoon kamo sa diha no. So please let's share our live this morning. Unya ayaw mo kalimot sa pag-mention sa inyong mga hinigugma diri sa comment section and to type at followers at highlights at everyone para makabantay sila igsoon. Amen. So ako sa ni i-share igsoon. Atong i-share ni para sa kamayaan sa Ginoo. No? Hulong nga maghatag og paglaom, maghatag og warning, maghatag og giya, makaamgo na to, makatag og lamdag. Labi na gid kani atong topic karon kay medyo trending ni. So kita di man ta makig-away, makigdebate, we respect all religion, pero isulti na to ang nasa Biblia, balaang kasulatan. No? Hallelujah. So ako sa ni i-share igsoon sa akong personal account. Praise God. Alright. Done sharing igsoon. Nagaampo ako og nagadeklara igsoon nga kamo diha at all of the viewers this time namo sa maayong kahimtang uban sa grasya, uban sa panalangin o protection sa Ginoo. Ug labaw sa tanan uhaw mo kanunay sa presence ni Lord and then duol mo sa Ginoo igsoon kay mao gyud nay pinaka-importante no. Naa nato ang tanan unya ni distansya sa tas Ginoo no. So sayang no. So mao na ako nagaampo, ako naga-pray and I declare that to all of the viewers this time, kanang naamo sa maayong kahimtang, maayong panglawas, puno sa pabor sa Ginoo and mabungahon inyong kinabuhi. Og labaw sa tanan duol mo sa Ginoo, mga igsoon. Amen. So shout out na ko daytan ng mga subscribers ani nga page. Thank you kayo no. Mga followers nato, mga bag-o nga followers, salamat. Welcome kay mo ani nga page ato aning tanan.
and mga avid viewers and listeners sa atong live igsoon. Mabungahong kabuntagon og napoy uban nga mag-send og stars wala man gyud ko nangayo nakabalo man gyud mo mga igsoon no. I never put my GCash number here in the comment section mga igsoon. I never put my bank account in the comment section. Why? Kay kabaw na mo. Day time nga nay nangayo nako diri sa comment section pero wala nako reply igsoon no. Kay nga naman the very reason and purpose why I share the word of God is of course for salvation o para ma-deliver ang mensahe sa paglaom no. Kay for me igsoon dili ta gamiton sa ni Lord kung muwali ta nga naatay sagol nga kana bitawng daotang motibo or intention dili. We will never become God's effective instrument kung naatay wrong motive, okay, naatay negative intention nga natay giapas bitaw samtang nag-share ta sa pulong sa Ginoo. Amen. So again, salamat sa inyong pagpaabot sa itong live igsoon. And shout out na ko ang 181,000 followers o mabungahong Kristohan. Taliwala sa daghang ng bas na to igsoon. Wala apiktuhi atong followers mas ning daghan sila. And counting, road to 200,000 ta igsoon no. 19,000 oh no, 18,000 na lang kapin kay kuan man ta 181,000 murag 500 no 500 plus so gamay na lang igso no more than 18,000 plus na lang ta para mo-reach ta sa 200,000 no. Grabe si Lord. Shout out nakita na ko diri nagtan-aw si Brad Radi Elliot. Brad God bless. Brad Jomar, salamat kayo nakaapas nakasugod juga. And sa tanang mga OFW around the world, different countries, different nations no. Shout out ninyong tanan mga seaman, mga naka-permanent resident na diha. Kabalo na mo nga usa mo sa priority nako aning live nako. Usa sad mo sa priority nako sa prayer. Early in the morning, before sleep, before going to bed, nagpray jud ko ninyo igsoon because I believe need kay mo sa prayer since layo mo sa inyong hinihugma, layo mo sa inyong pamilya, so need kayo ang prayer gud ninyo. No? So mao na reason igsoon nga mauning naata karon diri, no? Kay I understand nga labi na nga uban nga nasa lain-laing nasod nga busy bitaw na ay wala sila time sa pagsimba labi na katong mga countries nga stricto kay bitaw kanang dili jud ingon nga Christian countries ba so medyo kung ano mao na nga para ni ninyo igsoon okay para sa kay mayaan sa Ginoo. So shout out na ko tanang Piniriso nga nagtan-aw diha. So ganina na ako i-chat nga Piniriso nga akong giingnan nga magwali ta brad sa prison niya ingon siya nga unya na daw siya muban after sa baptism kay this coming 29 this month so na ay upat ka Piniriso nga magpabautismo so ingon tong usa nga banggiitan gahi kay igsoon nga unya na daw siya muuban ako kay gusto siya makumpleto gid ba so ako sa diyang respeto no so akong nagid sa akong dughan na igsoon as always mga Piniriso da mga kriminal no so ako igsoon mao bitaw say makaingon ko nganong ang uban magawali dili man mo adtog kriminal kinsa day atong walihan katong mga buutan daan naam gyud diri nagtan-aw siguro diri usa sa akong followers igsoon nga gibag-o sa Ginoo niya usa ko sa instrumento nga gigamit ni Lord sa nga mabag-o siya ingon siya nga libog ko ning ubang magawali brad kay daghan kay mga kriminal mga drug lord mga banggiitang dautan sa among lugar dili man lugaran hinuniya og ari maayo gyud na nga lugaran sad no kinsa day atong kinsa day giari ni Lord di ba mga dautan that is why dapat kita nga magwali ang ato ang naa sa kong kasing-kasing bitaw ang ato ang passion ba or natay kabug-aton sa mga taong dautan adto pud ta mawali atong mga perminti atong mga hinimbahon pud buutan gay na sila kay sigig simba na time sa Ginoo so nganong di man ta mo adto sa mga kriminal mao gid na akong concern igsoon na mao na akong concern igsoon kay ako naka-experience manggug ko ako maom gud na akong usa sa ministry glory to God lang sige ko ka-istorya og mga kriminal then akong nabantayan nga need sila kayo comfort need sila ka-istorya need nila madungog ang mga encouraging words need sila makadungog og mensahe nga makahatag nila og paglao maka-cheer up nila ba no mao na nga ilaha pud siguro na nga gusto ko nga tanan jud magwawali muhatag jud higayon sa mga kriminal no sayang kayo no
sila may fit kayo nga makadungog sa kamatuoran igsoon. Ang uban ron nagdebate naman hino arita manood tas kriminal. No? Sige tag debate diha unya ang mga kriminal ning samot ka kriminal adto ta. No? Mao na igsoon nga mausad na akong gabugaton. That's why every time nga mag-live ko, ako ginang i-shout out kanunay ang mga piniriso, no. Lombia City Jail sa Cagayan, shout out Brad Ungas, mga brad nako diha. Worship team diha nga mga akro. Usog kay modayeg sa Ginoo, shout out, no. Lombia City Jail and Medina Municipal Jail of Misamis Occidental katong nabisitahan ako. Shout out na akong Cebu City Jail. Brad nako da sila Brad Aris, bahay ni Kuya, Brad Range, 999, and of course sila Brad Kenneth, mga igsoon ni Brad Jomar, nagtanaw karon rin si Brad Jomar. So tanan mga higala nako diha, mga kailan ako diha, mga followers, and Talisay City Jail, Toledo City Jail sad, no. So tanan nga mga piniriso nga naa sa mga dagko ug gagmayng prisuhan, mabungahong adlaw kaninyong tanan, kupot lang ta mga brad, okay? Samtang napay ginabuhi, napay gininhawa na ipaglaom. Dili babag, dili makababag sa plano sa Ginoo ang silda. Mulapos gyud ang plano sa Ginoo. Amen. Basta lang mutuo, musalig, mulaom ta, naagyo na ipaglaom. Shout out to all jail officer and warden and tanang mga security guard. Tanan nga mga higala nako, mga followers naa sa Philippine Army, Armed Forces of the Philippines, and sa mga Philippine Coast Guard and Philippine Air Force. Tanan nga naa sa Bureau of Fire Protection, kung mga classmates sa una sa pagka-pulis nga wala nagpulis unya nasa fire, shout out ninyong tanan. And of course tanang kapulisan, Luzon, Visayas, San Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City Barracks. Shout out sa hepe na mo diri sa Clarin Police Station, si Chief Amba de, okay. And ako sang gi-shout out ang hepe na among hepe diri before nga bag-o pa lang nag-retire, okay, si police pag-retire niya igsoon sa diretso sa una police captain siya, Sir Milumida, okay. Unya butan kayo unya si Police Captain Albert Sator of Kandihay Police Station. And grabe ka isog jud ni igsoon nga kuan hepe ako ang amigo ni siya Brad nako ni. And then, akong classmate, siya, Police Captain Jasper Reyes of Antiquera Police Station, ug akong classmate sa Mater Dei College, Tubigon, Bohol. Police Captain si Renan Romulo, akong amigo, si Police Captain nga ning Unyot Entroleso nga nag-schooling for Major. Shout out also to Police Captain Sir Brad Chief Miluria sa Talibon Police Station, and to Major Ray Olar of Luon Police Station, shout out. And of course, akong gi-shout out ang mga hepe na mo diri sa barracks, diri sa province, si Police Lieutenant Colonel, akong brad sa ni, si Chief Newis, o si Chief Batuan, igsoon. Tanan-tanan nga mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga classmate nako. Kauban ako sa thesis before nga mga police, igsoon. Shout out yung tandili na muna nako itatag sa mga brad kay madugay ta, no. Nya naa sa tay mga viewers diri nga mag-atang nga magsugod na ta. No, so thank you, no. Salamat sa higayon, og again I pray nga usani ka mabungahong adlaw sa matag usa ka nato. Amen. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this morning, igsoon. Good morning, Pastor. It's a new day. Thank God, from Sister Fee Ayag Olgaran of Tagbilaran City. Nakawali ko sa kuanan ni igsoon sa ilang simbahan. First Assembly of God man siguro ni church, if I'm not mistaken. Sweet Isales, may buntag, Pastor. Thank you, sister. I-regards ko diha ni Brad Jomar, okay? Og dana na Jomar, Brother Jomar Corsiga, padayon ha na imong live Brad, padayon. So disregard lang ng mga kuanda, mga bashers, kay normal ginang ng mga bashers, kay kung ang imong gibuhat Brad nag-adik-adik patawa pa ta may undang og siya way mo bash na to. Bantay ka Brad. Sa panahon nga palahubog kay taway mo bas nto karon nagyaw-yaw na ta Ginoo gibasta. Pasagdi lang na sila. Kana kay di sila ganaha Ginoo, kay bawo na ka. Kay bawo na ta. Di sila ganaha Ginoo, okay bawo na ta. Ato lang silang sabton padayon ta. Pang Ginoo man ito di pang tao. Shout out daw. Nosram Biol. Okay, shout out Brad. Yes, First Assembly. Okay, sakto lagi ko. Katrina Tusi of New Zealand. Salamat Pastor sa imong pagpagamit para sa kamayaan himaya sa Ginoo, sister. Nakas akong prayer, okay? And then, yes, salamat sa Ginoo sa kadasig nga iyang gihatag na kumatag adlaw. So, di jud ko mapulaan ani.
adik kay kuan igsoon. Sa una kung dili ko ganahan mo absent mo suyo kog shabu. Karon pod magluya ko kung di ko ka-share sa pulong sa Ginoo. Amen. Himaya sa Ginoo ng tanan. Pastor watching from Cagayan de Oro, padayon lang. Okay, from Mary Daanoy. Kinsa man ikaw to, sister? Oh. Daghan man gud ta kayog mga atong last time during our short vacation in Cagayan. Daghan kay tag mga followers nga ning bisita sa balay. Ating nga atong mga tao dito kay naay musud gawas bitaw. Even katong magtaod nila dito igsoon sa akong manghod kay naay mo taod sa ilahang cable ba, no, sa TV. Tingas sige masig tan-aw nako kay followers de siya nako. So daghan tag followers sa Cagayan. So shout out sa tanang followers sa Cagayan de Oro. Kani sa brad nako si Brad Jomar. Asa sa First God Assembly for me brad. Asa Bohol brad diri sa Tagbilaran. First Assembly of God. Okay, so let's pray. So ato ang i-welcome ang presence ni Lord. Mag-start na ta. We have 111 viewers this time. So magpaabot ta sa uban na mag-pray na ta igso no kay kadaghan ang oras. Amen. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence this morning with a humble heart, Lord God. We acknowledge your presence sa among pagabuhaton karon, Lord God. We invite your presence. We invite the power of the Holy Spirit. And Lord, thank you so much for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this morning, this time. Salamat kay Ginoo. And before we meditate your word this morning, Lord God, susiha mong kasing-kasing una, Ginoo. Nasayod kami ng imong pulong balaan kini kaayo. So Lord God, nangita sad ka Ginoo og mga vessel nga angayan or balaan. So Lord God, right now, right at this moment, Lord God, I pray nga i-search nimo mong kasing-kasing. Then kung naa kay makit-an, Lord, mga butang nga wala ka nalipay, pasayloa mi limpyuhi mi hinluhi mi Ginoo. Andama among panudlanan Ginoo nga espirituhanon ining kabuntagon aron among masalod ang espirituhanong panalangin Ginoo. And Lord, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw sa tanan, masinugtanon sa imong pulong Ginoo. Tagay usab kami kaalam nga langit nun Ginoo, kahibalo nga langit nun, og pagpanabot nga langit nun aron among matugkad ang imong pulong Ginoo. Kay nasayod kami kung magsalig lang mi sa among kaalam or panabot pag nga kalibutanon or tawahanon di mi makasabot, makatugkad sa imong pulong Ginoo. So Lord God, this time we pray that you allow your Holy Spirit, Lord God, nga mamuhat, no? Mo reveal Ginoo aron among mas mapalawman ang imuhang pulong Ginoo. And Lord, this time amo usab nga gipangayo imong protection, Lord God, nga walay makadistract, makadisturbo, mga daotang elemento nga makasamok sa amo ang pagabuhaton karon. In Jesus' mighty name. But Lord, let your will be done. Ikaw lamang among giisa karon Ginoo. Wala mi magpataas, magpasigarbo og relihiyon, grupo, simbahan, pundok, pastor or any denomination or unsa nga sekta, wala Ginoo. The only name that we lift up, that we adore, that we glorify this time is the name of Jesus Christ alone. So Lord, ikaw lamang among gipasidunggan karon. I-bless ang tanang viewers karon, Lord God. Bisan asa maabot ni nga live, kinsa ang makadungog ani Ginoo. Lain-laing dapit parti sa kalibutan, ipabati imong presensya, imong gahom Ginoo. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Holy Spirit, again, this is your moment. Let your will be done, and this is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So this time we have 113 viewers. Okay, again, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone para makabantay ang atong friends. And ako sang i-remind nga ang link sa atong YouTube channel naa sa caption ani nga live, free to subscribe igsoon. So let's proceed. Hallelujah. So anyway, ang ato ang topic karon igsoon is ako nabantayan until now trending ni siya kay it's about mini, no? Until now daghan kay nag-debate even in social media about mini nga magtutudlo, mini nga alagad sa Ginoo, mini nga propeta, mini nga
mini nga pagtulunan, puro mini bitaw, mini nga Kristohanon, basta mini kuno nga relihiyon. Ang daghan kayo regarding mini ni. So atong gi-focus ani ang mini nga maguwali kay ako igsoon. Ako cool ra man kay ta kay sa almost 13 years na to igsoon nga nagwali. Kaning inyong ubos nga lagad himaya sa Ginoo. Di na maihap ang mga lagilabay nga istorya na ko nga mini daw ko nga alagad sa Ginoo, mini nga magtutudlo, mini nga magwawali. So ako na nang gikaon tanan igsoon, kinaon ako na no. Mao na nga nakubla na ko ana no, so na immune ba matud pa nila no na naanad nako no. So murag wala jud bisag gamay ang buhok nako di na matandog ana igsoon no. So mao na nga mao ni atong itapik karon tungod kay until now daghan kayog sige og away ani nga kung para nako ang ako am good igsoon is kung sakto mo din respetuha lang pod ang uban nga dili parehan niyo pagtuo. Para nako kay ako mo barog man jud ko sa kuha, so ako pod silang respeto ang uban ana no. That way man gud igsoon walay conflict, walay kagubot. Pero na mo uban igsoon nga mo incest jud bitaw nga maulay mga mini lagi mo kami ang tinuod mao na nga naigubot no. Naay conflict kay na may uban nga masuko ma-trigger ang kalagot ba kay basta di na lang ako isulti basta naay kay ako kasi nati magko igsoon nga daghan kay kog mga followers sad nga mga himaya sa Ginoo nga mga kabalo na bayan mo na ako igsoon nga gikan pugos kangit-ngit nga mingagi sad ta pagka-kriminal na maligyag syabo adik-adik barumbado kanang kabugoy-bugoy ang agi ko na igsoon sanay ko og mga kriminal. So by God's grace daghan kog mga followers disciples nga mga kriminal kanang sige glabay na ko diri sa Facebook og mini sulpot sa na ilang sulti na ko diha nag-apas daw ko og 10% pero wala jud sila kadungog nga nagwali ko na dire no. Ilang i-generalize ba nga pangwarta wa sila kay bawo nga bisanasa ko madto gali ko i-rate no ana ba. So mao na nga syempre tungod sa ilang gilabay tungod anang mga istorya bitaw nga sakit matrigger jud ng mga disciples followers na ko nga naa diring uban no. Di ko na kalikayan igsoon kay of course kana bitaw masakitan sad sila labi na nga kay balo sila kaila sila nako og kinsa ko nga bisan ang tanang tao diri sa mong lungsod igsoon nga kaila na kabalo sila nako unsa nako karon unsa ko sa una. So naay mga kaila nako dili na ko i-mention igsoon nga daghan ang nagbas na ko nga gihagit jud nila nga magkita ta no. Daghan na sila naghagit asa ka nahaunti ka magkita ta ning dapita ano kay na trigger ba kay ngano man wala man gud ko nang hilabot. I never mention the word priest or pari nga akong gibirahan diri sa akong live. Sa FD wala ko nang hilabot. Girespeto na ko ang tanan. How many times kumiingon sa akong mga bashers nga daghan kog amigo nga mga devoted Catholic nga mga high-ranking officials, even mayor na mo dire, kagawad sa lungsod, abogado, mga dagkong tao, devoted Catholic na no, pero maamigo kay me. Maminaw pa sila inigwali nako. Sila pa'y nag-motivate nako nga mopadayon ko sa akong gibuhat. So, walay conflict tungod kay we respect each other and kana bitawng mas gipatigbabaw na mo ang gugma. Pero nay uban igsoon kusog kay mutira jud bitaw nga ana maol gino. Nga na bitaw niya. Kinsa ka po na sila unsa ka po'y kinabuhi? Kumusta ka ilang kinabuhi? Nakadaba ka po sila anang tirador kay ila batag tirador kanang nakapatay nagpila ka tawo ba? Nga karon na duol sa Ginoo mao nay problema. Usa kay manghilabot ta sa uban pero wa gali tay agi. Mao po nay problema nato diha. Respetuhan na ilang utata, di ba? Mao lami kayo paminaw, nay kalinaw. Way away, way gubot. No? Ako na bitaw nag-iingnan nga here in the Philippines we have freedom of religion also. Wa may pugsanay ni. No? Nang mga piniriso diri igsoon ako ba rin ang gipugos manimbawa ing kalit lang nag-ari diri kay gusto mo sunod daw sila nako kay diha man ko sa una gikan anang kamulaw kanang kabuang nga kinabuhi. No? Ana ron ta. Amen. Kay kung tinuod gyud ta nga anak sa Ginoo ning sunod ta ni Kristo, ningon si Kristo, may baluan mo nga akong tinud-an kung nagigugmaay mo, gugma din ang anak nga mo istorya tag sakit sa uban. Di ba asang gugma na? Di ba? Garbo inoon. Kay mubarog ta sa atong relihiyon. No, asang gugma. Tinuod ta nga nangalagad ni Kristo din mo respeto ta. Maglabi atong respeto. Amen. Praise God. So, let's start. Again, ang atong topic for this morning is, for me, it is very interesting because
this topic until now or nowadays nagsige pagyapon ni sila debate ani. Nya ako di man ko makapil-apil og debate kay hago-hago ra man ta na. Di man na makapaundang sa mga nagsyabo karon hanggang debate di wa. Nya ako po digson ako na ning balik-balik. Di nato mapamatud-an nga takto ta pinagis debate. Kadaghang maayo mo debate pero naikabit. Kadaghang maayo mo debate pero kuha didto aperting dili panalangin sa uban, dili panalangin sa iyang pamilya. Daghang maayo mo debate pero nagsukas-sukas kahubog. Sakto rin na, igisugo rin tas ginawa ng mga binuhatan na. Wala! Pero maayo kita mo debate. Why alignment? Di ba? Muna diha nga, for me, igsoon para na ako, I decline debate. Why? Because, para na ako igsoon, ang debate, dili igo, pamatud-an, nga sakto ka. Kung dili, kanang atong pagkinabuhi, igsoon nga makita si Kristo, inap na nga sakto ang imong Ginoo kay liwat ka sa Ginoo. Walay natunong sa kamatuoran, walay moingon nga anak sa Dios nga ang binuhatan demonyo. Di ba? Naaday nga na igsoon naday amahan nga di niya liwat ang iyang anak. Maan ta nagliwat sa silingan. Ana ra na siya day igsoon. Okay. Again, ang atong topic karon igsoon, ako ning balikon, I believe na-share na ninako dugay na sa previous live na to about aning mini. Unsay ilhanan, timailhanan nga ang usa ka magtutudlo or magwawali. Propeta, unsa pa day gitawag la ebanghelista, apostoles, alagad sa Ginoo, mini unsa ilhanan. Kanus ata makaingon nga mini na siya. Mateo 7:15 hangtod sa 17. Atong pasultion si Jesus kay nga atong gisunod si Kristo man ka. Diba? Ning tuo man ka ta nga walay lain. Naghatag sa iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Naghatag sa kinabuhi aron tubson ta sa atong pagkamakasala. Mituo man ta kan si Kristo. Ming tuo man kata nga si Kristo atong gilagaran gisimba din atong pasultion siya. Kay siya ming sulti kung kinsa nang mini nga magtutudlo, mini nga propeta, mini nga magwawali nang di tinuod, no? Nagpakarniro pero mabangis nga lubo kinsa na. Kay daghan kay naglabay nako nga ikaw sama man ka sa lubo, daghan no. Wa pa gid sila kailan ako gituldukan ako nila. Tungod kay nagwali ko, tungod kay dili mi parihag relihiyon, gituldukan na nila, no? Sayop na igsoon, pasultio na to ang Ginoo. Pasultio na to ang atong gisunod si Kristo. Ningingon siya sa Mateo 7:15 hangtod sa 17, nagingon diri. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Sa New Testament igsoon, yes, Ephesians, Pilipos. Basta according to Saint Paul, si Saint Paul nag-ingon igsoon nga na atong mga hiyas, di ba? Ang propeta apel, prophet, evangelist, apostle, teacher. Sa patoy usa, magtutudlo. Propeta, apostolis, evangelista, magtutudlo. Basta 5 to siya, 5 po, man gitawag 5-fold ministry, 5. Ang propeta na apel. No? In other words, mga igsoon, sa tanan ni, general na to ni apel na to ni ang pastor, okay, apel, mini nga pastor, mini nga apostoles, mini nga propeta, mini nga magtutudlo, og mini nga, say tawagan na, basta 5 ni sila igsoon. Prophet, apostle, evangelist, pastor, teacher, mini, okay. Magbantay daw ta, kay naadyo na yung mga mini daw. Okay? Tanawa, pagbantay ka mo sa mga mini nga propeta, muanha or magtutudlo or magwali, kay muanha sila kaninyo nga murag karniro apan sa tinuod, sama sila sa bangis nga mga lubo. Okay? Karon atong tan-awon ang ilhanan or timaan. No? Diri ta magdaog igsoon kay mauni ti mailhanan or ilhanan nga giingon ni Jesus. Mailhan ninyo sila sa ilang unsa man binuhatan, sa bunga, sa resulta, sa ilang pagkinabuhi, no? Binuhatan kay ang sampinit dili mamunga og ubas. Kung sampinit ka, mamunga kag sampinit. Kung ubas ka, mamungag ubas. Walay ubas nga mamungag sampinit o walay sampinit nga mamungag ubas. Okay? Ug ang kudyapa o kadyapa dili usab mamungag igos. 17, ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So again, igsoon, gipahinumduman ta pagbalik karon.
kung unsay ilhanan nga ang usa ka magtutudlo, magwawali, propeta, apostolis or kinsa na sila daigsoon. Mini na kay usahay ako mga igsoon ako bala na magkuani kay sama sa gingon igsoon dili na maihap sa higayon nga gilabay ko nga mini daw ko. Okay? Pero nganong matandog man ko nila nga tao ra man sila ning sulti, maayo ning pasultio na to si Kristo. Ingon si Kristo pagbantay kamo sa mga mini. Okay? Kay moanha na sila kanyo nga murag karniro pero mabangis day sila nga lubo. Diri ta magdaog sa 16. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Bisag asa nga Biblia makit-a ni igsoon. Mateo 7:16. Mailhan ninyo sila. Unsay ba pasabot ni Jesus? Mailhan ninyo sila nga mini. Mailhan ninyo sila igsoon nga piki or dili tinud-anay or dili tinuod nga magtutudlo, magwawali, pastor, alagad sa Ginoo, no? Pinaagi sa ilang binuhatan. In other words, mga igsoon, ang binuhatan may basihan gyud. Musugot tag sa dili igsoon. Mao niya akong giingon ninyo igsoon nga nganong dili ko musukol og debate, nganong dili ko mupatol og debate kay ang basihan man go dili debate, binuhatan. Ang atong binuhatan, kumusta? Nakita ba si Kristo? Maayo kay ta musaysay og Biblia, maayo kay ta maayo kay ta igsoon mo saysay og mga history sa relihiyon. Pero atong binuhatan naagili tay kabit, ang atong binuhatan palahubog tang dako, ang atong binuhatan igsoon kapandulan, ang atong binuhatan dili makahatag og motivation sa mga kriminal nga muundang, kung dili nakapadasig nila nga magpadayon sila kay ikaw nga nagwali otro po kang badlungon. Amen. Mauna akong giingon, binuhatan ta magdaog dili sa baba. Kay sa panahon karon daghan maayo mo saysay og Biblia. Daghan kayo mo hanay og wali, maayo kayo, pero ang binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Supak sa balaod sa Dios, wala naka-align sa pulong sa Ginoo. Mauna diha nato mailan daw ang mini. Dili ta maka-conclude, maka-judge, ngabi kay nakakita tag naay nagwali, mini na siya. Kung gusto ka makahibaw nga mini bagi ng tawhana, adtuas ilaha. Pangutana sa ilang pamilya, pangutana sa iyang silingan, pangutana sa iyang lungsod, pangutana sa iyang komunidad, kung unsay impact sa iyang kinabuhi. Kung muingon ang mga majority sa palibot, badlungon man na, mauni na man ay kuan, na man ay isyo, mauni na. Mayor na mo Biblia, diha ni mo makita kung mini na. Mabita tong dihay ning bahas na ko igsoon nga, padayon jud ator kay aron kanang muhatag og 10%, no? Pangwarta ra man na imo, mauna diha no, pangwarta. So akong gihagit. Why daghang dugang ako sing na Brad. Daghang istorya, daghang sayop. Ug ayaw ko ipariha sa imong makailang pastor. Kung gusto ka makailan ako, ari ako dire, Tangaran, Clarin, Bohol. I-check akong background ug unsay ikasaway nimo nako. Pangutana sa mga lumupyo diring dapita. Pwede ka moagi sa police station kay kaila sila nako. Kay ako'y tigwali nila og nasayod ko nga di po ko pawalihon nila kung di po siro ko angayan. Ako siyang ingnan unya, pwede sa ka Brad mo ari diri sa among mayor pangutana. Kay suod mi. Pangutana sa mga dagkong tao aning lungsod sa Clarin. I-check akong background, akong gihagit kay ngano man. Kung magbase ta sa balaang kasulatan, ang basihan igsoon nga dili ta mini nga magwawali or mini nga magtutudlo binuhatan na to. Ang atong pagkinabuhi, kumusta? Amen? Ang atong lifestyle everyday, ang atong relationship towards other people, kumusta? Diha magdaog, magkita kung mini bata or tinuod. No? Kaya ningingon diri sa next line, igsoon. Okay? Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan kay ang sampinit dili mamungag ubas ug ang kudyapa akadyapa dili mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton dili mamungag maayong bunga. Sambingay na igsoon. No? Punuan mausad ang bunga. Kung ang punuan masakiton sa ang bunga. Kabantay mo na igsoon kung masakiton ang magwawali, magsakiton sa na ang mga kasagaran nga bunga. Okay? Kabantay mo isunog unsa ang attitude or character sa magwali naa po na makita sa mga membro. Kay mao man mo resulta man gina. Ug kung moangkon ta nga ang atong punuan si Kristo, makita gina siya sa atong binuhatan. Di ta pwede mo angkon nga si Kristo ang among punuan, ako may tinuod, sa iyop mo tinuod, si Kristo akong punuan, si Kristo akong gisunod. Tanawon sa atong binuhatan bi kung makita ba si Kristo. Tanawon sa nato imong batasan, binuhatan kung nisibo ba sa pulong sa Ginoo.
Dili ta kahalhala igsoon mo ingon nga minni na siya. Daghan kay ning labay na akong istorya, minni ko, no, minni. Praise God kay minni. No? Pero ako siyang ingnan nga kung ari ka or, kung ako siyang giprangkan, Brad, kung ari ta sa korte, hersira na siya. Kung ari ta sa korte, ba di ka mo daog, pangitaan kag ebidensya. So, to prove nga ang kanang imong gipang-ingon nga minni na, mapamatud-an nimo nga naningil ko og mga 10% sa akong ari diri simba sa nya pamatud eh. And aside from that, check my background here sa mua. Lisod kay magyaw-yaw ka, di ba? Lisod magyaw-yaw ka bisag unsa mao ni mao na pero nasayop ka, no? Mo bitaw nang mura og matrigger ning ato ako ang mga kuan igsoon, mga naamon jud tay mga as what I have said ganina nga tungod sa past na ako igsoon niya. Karon sa Digson, glory to God, himaya sa Ginoo. Usa ko sa gigamit sa Ginoo sa mga kriminal, mga adik-adik, mga drug poser, drug lord, mga hitman, mga tirador, barumbado, palahubog. Ngano man tungod kay ingana sa dakong binuhatan sa una. Mao na nga di kalikayan nga nay daghang mga followers igsoon nato nga ingana pug kinabuhi niya. Di kalikayan matrigger bitaw sila kay syempre pinangga ko nila, no. Di man nakalikayan ilaha po ng mga reaction. Pareha tong bag-o nga katong usa sa ako ang nahug og disciple igsoon nga gikan po nagprisuhan atong bas bag-o pa lang niingon siya nga Bird ako jung giingnan nga ari dire magkita ta iyang gihagit wa man pud ning patol kay di kalikayan igsoon kay grabe bitaw ang paghukom nila nga kana minni pero igsoon kung atong mubasa lang ta sa atong Biblia may bawaan nimo kung unsa ang minni gyud ang minni may bawaan mo sa binuhatan labi na dahil minni ay, tagaan ta mong example, ang minni igsoon mauni, di muwali nga walay opiring. Usa sa ilhanan nga minni, di muwali kung walay opiring. Diha ta magdaog. Ingon diri igsoon makita sa binuhatan, ingon si Jesus, mailhanin mo ang minni nga magtutudlo, minni nga propeta, minni nga magwali, binuhatan. Kung ang binuhatan ana nga magwali, di gali na siya muwali og way opiring, questionable na, unsa di atong pagwali, pangwarta, pang Ginoo. Amen? Unsa ray atong pagwali pangwarta pang Ginoo. No? Unsa ray ato pagwali sa maayong balita or pagwali sa maayong pangita. Pagwali aron naa tay maayong pangita. Igsoon naay og naa may nasaag nga bashers karon. Ako jud kang gi-challenge igsoon, pwede ka mo ari diri sa mua. Pwede mo mangutana about financial. Igsoon daghan kay kugihala diri bata, legal na siya. Bunyagan. Napay gikasal nga libre. Way bayad. Buga gani pas ari diri lagi. Disod pud pamatud-an nga istorya ari diri. Kabalo mo kay igsoon nga walay bayad. Ang uban mamugos. Ang uban mamugos. Pastor ani itubi lang ni pastor mo sige, basta wa ko nagpabayad. Okay? In other words, ang akong punto igsoon ang tinuod nga alagad sa Ginoo. Muwali gud na bisan di opiringan. Usa sa wedding planner diri sa Clarin. Okay, dili na ko i-mention, daghan mag wedding planner diri. Nanawag nako. Di sa nako i-mention og kanus basta nanawag siya nako ning ingon siya, "Pastor, good morning." Pastor, pilay TF nimo, pilay bayad nimo pastor. Kay ikaw mo kasal. Kay bawo mo magson nakurat ang wedding planner. Kung gusto mo makibaw kinsa nga wedding planner, i-message ko. Nya pwede ninyo i-message ang wedding planner igsoon. Dako sa nang tao dire. Ingon siya nga, "Pastor, pila day TF nimo, pila rate nimo, pila bayad?" Siya, "Ha? Bayad?" Ako sing ignan. "Prangkahan di ka, libre ko." "Wa koy bayad." Ana siya, "Ha? Ayaw po pag-ingana kay naman wedding planner siya, sanay siya og naay mga mukasal." Ako pay nadungga niya nga ning ingon nga walay bayad. Glory to God lang. Ning trabaho ta para sa Ginoo. Ug ako nagtuo nga si Lord Raymond sweldo nato. Diri ta magdaog igsoon sa binuhatan. Yes, ang uban mingon abot-bot, pwede ta mo i-message ko unya. Akong tagaan mo complete name, ma-impluwensya na nga tao, nakurat siya. Ayaw pud pagngana pastor. Uy, soy way bayad gud taon nga naa man gyud, di ba? Kabantay mo. Igsoon ako igsoon naa or wa tay libog diha kay niagi naman kog kalibog sa una nabuang naman kog shabu. Yes, wa tay libog pay for me ang kaluwasan libre.
Kabantay mo ang kaluwasan, maluwas na pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa maayong binuhatan. Kabantay mo tungod sa grasya sa Ginoo. Praise siya. Kabantay mo nga wata ning bayad ni Kristo igsoon og pinansyal para maluwas. Ako sa unahuna igsoon, libre sa nato i-share. And still gilabay ko lang nga pangwarta. Mao bitaw akong gihagi tong nagsigig bahas na ko nga manood ta og mga prisuhan ta. Tanawon nato na unsa may makuha na ko ng prisuhan igsoon nga opiring wala man ako pagali mo hatag diha igsoon og pang snack. Ang hatag og kape usahay, no? Kung nalay ikahatag, no? Diha magkita bantayanan na igsoon. Daghan kay siglabay nga 10%, no? Mga unsa daghan kayo, no? Daghan kay siglabay pero wa sila kaila ko silang gingnan nga ayaw i-generalize tanan. Kung gusto ka nga mapamatud-an na nimo imong isulti, simba diri ka usa lang. Unya i-check akong tanang video kung naba ko'y gihisgot diha nga 10%. Because for me ang 10% commitment na sa tao ug sa Ginoo, dili na sa tao ug sa pastor. Ang paghatag dili na ang tao muhatag mutabang sa ministry, dili na niya commitment sa pastor, sa Ginoo na. Amen. Mao na diha igsoon, diha rang laay ana taka-taka tag storya, no? Kung si Kristo ang atong pasultion, binuhatan makita. Okay? Diha nato makita, labi na kanang maayo ra mawali pero wag ikinabuhi ang giwali. Ato ning gitapik ni aging adlaw, yesterday or the other day ba, di ba? About kung kinsa may nay authority nga mawali, kinsa joy ang ngayon mawali. Okay, mao ni diri magdaog igsoon. Kaya ako ning balik-balikon until now daghang nagdebate anang mini. No, mga mini man mo, no, wa mo'y katungod mo wali. Mini mo nga magwawali, no? Daghan daw na ilad sa mga mini, wala man ta nang ilad ana nila. No? Kadaghan kayog mga nagunahon na bitaw ko igsoon nga katong mga maabot lagi na igsoon nga naay mga kriminal ba, mga inmates, former criminals igsoon. Ang uban dili inmates pero mga kriminal, mga banggiitan ba. Mao ni una nga itapok na ko sila nya maghimo mig video igsoon nga testimony kay ang uban moingon nga naluwas ko no ming sunod ra man na nimo pastor kay tungod sa noodles ug sardinas. Oy, ingana ba mi? Although naay ubang mga pastor nga ingana naay uban labi nang naay sponsor mga pariner. Yes. Mo agree ko na naay ingana diri sa moa. No? Moadto kabalayan mga tag grocery, mga tag bugas ana nya mo simba. Igsoon prangkahan ta mo mga basers ang uban, no? Kung ingana ang buhaton namo, kami mga lagad sa Ginoo. Kung wala nami ihatag, di na po na mo simba. Kaning atong agi diri igsoon, tungod gyud ni sa Ginoo. Dili ingon nga ning simba sila kay atong kitagaag sardinas ug noodles, no. Dili ta kinahanglan igsoon magdag noodles, magdag sardinas para sa kaluwasan. No? Clarin PNP, oy kinsa kay gadaan ni ay. In behalf of PNP Clarin usami nga saksi sa imong pagka matinud-anon sa buluhaton sa Ginoo. Walay kwartahay, walay kwarta-kwarta ug unsa pa na diha. Padayon lang sa pagmantala sa kamatuoran. God bless and your family, pastor. So, Clarin PNP BPPO sa ako aning mga buutan ni mga igsoon nga mga kapulisan to sa Clarin tanawa hing comment gali na. Saksi yun na sila igsoon Clarin Police Station. Okay, haksi na sila. Katong mga buses, hala, ari-ari sa station, pangutan ako diha. No? Nagplano-plano, nagali ko ron, nga, kuan bitaw, nga, akong asawa, gasturya mi nga, musulod ko sa prisuhan, badali sa mua nga, naunta ko idalit bitaw, ana na daig so, ano? Naunsang pagkabutangan, nanginganangana nga, mauni ilhanan sa mga mini. Ang ilhanan sa mini nga magwali, nang di mo wali, nga way kwarta. Ako igsoon kapila ko gipatawa og serbisyo og patay. Naabot kog layong lugar, di ay pa joy time nga ningadto ko sa bukid, Inabanga. Kanang part sa Inabanga nga bukid nagsutsuot mis kalibunan, no? Habog kayong mga kugon ba? Hala. So mani ana kuyawan ko kay ngit-ngit kaayo walay balay, walay suga, ning wali ko dito patay nga libre, walay bayad. Kung gusto man mga tana, so, ako mong tagaan sa Facebook atong nag-invite nako. Walay bayad, igsoon, bisan asa, walay bayad. No? Na dire, nagtanaw itong brad na ko dire sa Sandingan Loon. No? Daghan kayog mga suggestion sa pahalaron sa iyang motor, pero ako man gipalad sa iyang motor. Nagpabayad, bakuha, na dire, ingna na. No? Grasya sa Ginoo, naa man gito'y arangan man gito, natay kwarta, pero wadyo ko, nagpabayad, libre, free. Mao nang, mubarog yun na siya nga, kanigo, sakto, gineo, di pangwarta. Dili na.
Amen. Mao ni usa sa ilhanan, mao ni giingon ni Jesus. May baluan ninyo nga kana siya mini nga magwawali, mini nga propeta, mini nga magtutudlo, mini nga alagad nako. Tanawa ang binuhatan na. Tanawa ang iyang binuhatan og nag-set ba siya og good example sa mga tao sa palibot. Tanawa iyang binuhatan igsoon. No? Tanawa iyang batasan, no? Adtua ang iyang silingan, adtua iyang pamilya, no? I-check iyang background sa ilang baryo, sa ilang lungsod. Maayo ba ang impluensya niya nga iyang gipakita isip magwawali? Diha ta magdaog. Amen. Kay matod pa sa atong gisunod nga si Jesucristo, sa binuhatan makita, dili sa kamaayo na to mustorya. Kamaayo na to muhanay, musaysay og Biblia. Sa binuhatan. Yes, tinuod yun na Brad Sai, kasa si Jesus mubuhi tuog patay ni Milagro gibas man gyapon. Yes, tinuod na igsoon. Kinaon na to na Brad. Thank you Brad. No? Diha ta magdaog igsoon sa binuhatan. Mabitaw akong giingon ganina igsoon nga. That is why I decline debate and dili ko mo patol og debate, di ko mo appeal. Akong girespeto na sila, mags-debate sila hapon na. Kay para na ako igsoon kung atong basihan ang ilhana ni igsoon nga tinuod jud ta nga alagad ni Kristo, ning sunod ni Kristo. Binuhatan gina sa bunga makita. Kung si Kristo, kung siya gid ang atong tinuod nga amahan, makita na siya, mahimong reflection siya sa ato ang binuhatan. Walay mi claim nga anak sa Dios nga demonyo ang iyang kinaiya. Bagsika jud ka pastor, bagsik jud kayo kay musulti mo jud tinuod. Di ba? Paminaw mo. Walay anak sa Dios nga demonyo ang kinaiya. Diyos nun yun na. Di ba? Ibutan ta lang. Okay. Ako lang example, ako, Pilipino. Ang akong asawa, Pilipina pod. Lain po kayo gamong anak, igsoon, Amerikano. Nakuha niyo akong punto? Ako, Pilipino. Akong asawa, Pilipina. Naminaw po ni sa akong live na sa kusina. No? Pilipino ko, akong asawa, Pilipina. Yan na, mi anak, kailan mo sa kong anak, igsoon, gibas po na kay nagwaliwali, si Itske. Lain po ka ako, Pilipino. Akong asawa, Pilipina. Nya mong anak, Amerikano, di sa amning liwat. Maglibog eh. Kisa man eh. Naunsa man eh. Kanya in English, pa dyan sinultian. Hala, unsa man itong anak na English speaking man. Unsa man yung piti ang putian niya kita. Ito man. Diba? Questionable. Diba? Di mo to, ang mga tao, bisan ang mga ginikam, di mo to. Kisa man yung anak ni, i-deny na muna. Maurasad na igsoon ang Ginoo. Kung mo claim ta nga anak ta sa Diyos, Diyos noon po datong kinaiya. Amen? Kung mo claim ta nga anak sa Ginoo, followers ni Kristo, din makita si Kristo sa ato ang binuhatan. Kung mo claim ta nga anak sa Diyos, again, dili demonyo atong binuhatan. Kung mingon tag anak ta sa Diyos, from the word Diyos, Diyos nun po atong binuhatan. Atong mga binuhatan, nisibo sa pulong sa Diyos. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang pulong sa Ginoo, mao po nimo confirm nga atong binuhatan, nahimaya ang Ginoo, mo alayan ba musibo. Again, kung anak ta sa Diyos, kanang word nga Diyos, ato ning balik-baliko na, kung anak ta sa Diyos, atong kinaiya pod, Diyos nun. Dili yawanon. Kung yawanon ta, anak ta si yawa. Anak na no? Simplihan lang nato, aron masabtan ba, di na kinanglan o palauman. Again, kung mo claim ta, kung tinuod ta nga anak sa Diyos, okay? Then, Diyos, no? Diyos nun pod ang atong binuhatan. Okay? Nga ang atong binuhatan, nigsibo pod sa unsaon, pulong sa Diyos. Puro Diyos, no? Anak sa Diyos, ang binuhatan Diyos nun, kaya ang binuhatan, nisibo sa pulong sa Diyos. Ana na, alignment. Diha nato mapamatud-an nga mini bata or dili. Sama sa gingon sayon ra ang paglabay. Mini man na ana si Pastor James. Mini na nga magtutudlo, nabuang na ako kadungog jud ko kadagana na. Nabuang na daw ko, mini ko no ko kulto. Sa panay ilang gitawag na ko bisag unsa lang ilang ingana ko nya. Kanir ba usahay kaning barumbado to ba? Iya, gihagit ko pero wa nagpailob ra ko igsoon. Pero mao lagi ni ang atong Ginoo usara man ka si Kristo ra and then atong sundon ang giingon ni Kristo.
mailhan sa binuhatan. Bisan pa igsuon o gimemorize nato ang history sa relihiyon. Bisan gimemorize natong Biblia from Genesis to Revelation. Bisan gimemorize nato tanang version sa Biblia. Gimemorize nato. Pero ang atong binuhatan yawan noon. Kandidato tas mini ana igsoon. Ana ra ta diha kaprangkano, kandidato tas mini ana. Kay ngano man binuhatan ang basihan. Binuhatan makita sa bunga. Kumusta ang iyang pagkinabuhi? Kumusta ang iyang yes, relationship towards other people? Kumusta ang iyang pagwali? No? Muwali ba na siya bisag way opiring inig kasal? Di ba? Kung sa mga service way opiring, okay ba mo kuan ba na siya? Kanang mo kuan, di ba? Ana diha magdaog. Di ba? Diha ta magdaog igsuon. Okay? Naman jud ning tan-aw diri igsuon. Na ako'y nakitaan ganina nga pulis, ganina usa sa siya siguro to, no? Naay nagtan-aw magdiri igsoon, no? Kung ikaw man na brad ning tan-aw karon usa ni sa saksi igsoon. Ako ang nagbunyag, naghalad sa bata ani. Pulis ni siya. Ugwa ko nangayo bisag piso, di ba Brad? Asa mang pangwarta diha o diha ta magdaog sa binuhatan. Amen. Diha ta magdaog. Kay gingon ni Jesus sa binuhatan ninyo mailhan. Kung minni ba na, dili ba na minni. Kay sa panahon karon daghan kayong nagpakarniro. Pero lobo da ito. Kay ang ilang pagwali na ay daotang motibo. No, ang ilang pagwali ay lami ni walihan kay mga dato. Tanawa ning mga pangwarta igsuon nga magwali. Excited kay muwali kung dato ang walihan. Excited kay muwali igsuon kung labi na mga ilado kay kani mga kwartahan. Pero tanawa ilang treatment sa mga pobre. Sa mga naa sa ubos-ubos lahi, kabantay mo, diha ang ilhanan sa mga pangwarta, mga mini nga magwali. Ang mini nga magwali igsuon, unfair ang treatment sa dato ug pobre. Ang mini nga magwali igsuon, may lang na sila og dato. May lang na sila mga professional, mga naa sa abroad, mga banggiitan. Pero tanawa, dili na sila mo bisita atong mga payag nga balay. Dili na sila mo bisita atong nasa bukid nga layo kayo. Dili na nila bisitahan tong wala sila madawat kayo inig humagwali. Mao na yung mga mini. Ngano man ka makaingon ko siyas, tinuod na ako'y daghang na obserbaran na naigsoon. Amen. Ako igsoon na uban mga kauban mga dagma lang yung balintong lang ni sa bukid igsoon pero wa jud mi nangayo og kwarta ni gwali. Dapat ko gi-vlog atong niaging mga semana nga dihay ni balitok pa pero tanawa mga ang bayad sa among kuan pagwali og hago ning anak ba ni wala. Og namakka ko karon igsoon basin kilatan ko, nagamit ko sa ngalan sa Ginoo. 10 commandments ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Kung nga akong gisulti bakak dahil igsoon pero ang tinuod ng warta ko, automatic ang kilat mo igo na nato diri, delikado tag mabunalan tas Ginoo na. Amen. Ana ra na igsoon, no? Again, sa binuhatan makita. No. So dili data basta-basta mo tuod ayon labi na milagro na may uban igsoon nga tinuod yun anak ni sa Ginoo. Mao ni tinuod nga magwali kay daghan kay manifestation of healing, manifestation of sa igsoon dire. Sana anad ta na dire. Kanang mga masakiton nga naayo daghan na dire sa tuwa. Mga nademonyuhan nga gigapos na kaniya dire naa na to glory to God lang. Wala lang na namo nagipasundayag igsoon. Pero dili na basihan nga tinuod po na. Kay mingon ang balaang kasulatan igsoon sa katapusang mga adlaw daghang pinili nga posibleng mailad. Kay nay manunga nga mga mini gihapon nga mag-perform og miracles. No? Mailad ka kay mo perform og milagro. Mabuhi siguro patay milagro. Pero kung nag-apas kag milagro posible kang mailad pero timan igsoon. Ang mga milagro kay bulungang butang dili na basihan nga malangit ta. Kay nag-ingon sa katapusan, ingon ang balaang kasulatan igsuon nga. Sa katapusan mo ingon kuno tong uban. Ginoo, di ba? Kami man tong nag-ayo sa masakiton. Kami man tong nagpropesiya. Ginoo, kami man tong nagkuan. Di ba? Kami man tong di ay patay among gibanhaw. Pinaagi sa ngalan nimo. Unsay tubag sa Ginoo? Pahawa mo kanako. Wa ko kailan ninyo mga makasala. In other words, dili basihan ang milagro. Binuhatan lagi. Binuhatan. Ako nining balikon igso na, balikon ta mo. Nay usa ka ilado nga alagad sa Ginoo nakabuntis sa iyahang tig-keyboard sa church. Ilado nga alagad sa Ginoo nakabuntis sa iyang tig-keyboard sa church. Nabuntisan niya pero sadyang nagampo siyang masakiton na ayo ang masakiton. Tanawa ang iyang binuhatan og sa iyang hiyas. Hiyas siguro to niya. Pero ang hiyas dili makapalangit kung dili ang bunga.
Mao na ang binuhatan igsoon. Sa Ginoo dito, no? Gibuntisan niya to dito. Nya minyo siya iyang gibuntisan. Nya pagampo niya masakiton na ayaw masakiton, di ba? Unsa man tong gahuma? Mao na ilhanan ingon ang balang kasulatan nga bisan si Satanas pwede siya mahimong anghel sa kahayag. Kung ang Ginoo magmilagro, agyawa pod magmilagro, diha nimo mailhan sa binuhatan. By their fruits we know them. Amen. Diha ra ta mapiti igsoon. Amen. Sa iyon ra pag-ila. Amen. Diha ra binuhatan, lifestyle, pagkinabuhi nining kalibutan, batasan igsoon. No, sa man na siya hilig bangana, awan ana. Delikado na nanghimurag na og kwarta. No? Kami igsoon, glory to God. Diha gali toy experience namo nga ning adto mig bukid ba. Kay na ning request nga naay magpaampo masakiton. So, giadto na to igsoon unya. Glory to God na ayo. Naunsa ba igsoon nga maora to? Kami pamandaying pliti pag uli igsoon. No? Layo kayo no nakapliti may gali kay naay extra money. Kay ngano man. Dili lagi tay ngana lagi. Wa ta mangayo no. Ta mangayo igsoon kay ako na ning balik-balik igsoon. Kung ikaw tinuod nga alagad sa Ginoo. Yang ang imong gibuhat buluhaton sa Ginoo. Bisan ako igsoon mao ni mindset nako. Ningwali ko sa prisuhan. Ningwali ko bisan asa nga dapit. Ningwali ko Cebu, Mindanao. Sang asang sulok ning kalibutan. Nakawali na ko sa laing nasod. Na-invite ko igsoon. Ang mindset nako is this. Lord, ako aning gihimo kay ning trabaho ko nimo, wala ko ning trabaho sa tao. Kay mosugot tag sa dili igsoon bisan dili ta mangayo pero ang atong motibo ming trabaho ta para sa Ginoo. Ang Ginoo nay bahala mo sweldo nato. Ang uban lang di kasabot, tinga ang uban. Nakapalit lagi na sa Pastor James og XR. Nakapalit siya og bawbao, mahal man na 300,000 guna mga igsoon. Or 3 years niya. Palit siya XR, pilam ng XR 100 plus ang kuan. Nya napo jud siya bagong motor nga nay do ka tambutso. Unya mao na nakapalit lagi na silang aircon. Nya naka-tiles ang tibuok balay. Unya nakatukod og balay na. Kinsa may nagsuporta no? Di sila katuo, wa sila kay bawo nga kaning magwali ta nga atong motibo pang Ginoo, muwali ta nga atong motibo ning trabaho ko para sa Ginoo, ning Ginoo nay bahala mo sweldo. Wa sila kay balo igsuon kay wa man sila kasuway, wa sila kay balo nga wa mo trabaho tang matinud-anon sa Ginoo nga atong motibo. We do it, we do this, we do that for the glory of the Lord. Ang Ginoo nay bahala mo panalangin, mo bless nato, mo gamit siya lain-laing mga tao aron tagbuo natong panginahanglan mao nay wa nila ibawi. Ang pagtuo nila kung ang pastor nakapalit og bagong sapatos, bagong kalsones, bagong sanina, nakapalit og sakyanan ng warta. Suway sa mo pamastor. Hilak-hilak lagi mo. Yes, mo na ibaw is uban na unsa ba sila diha, no? Pero ako igsoon based on my experience is what I have said. 12 years kapin sa ministry, grasya sa Ginoo. We walk by faith and not by sight, igsoon. Sa kung nasinati igsoon, si Lord naagyot, no? Wa magyumigi sa ligan, naingon ako nga bashers nga Pastor tugad tinuod kung say gibuhi nimo sa imong pamilya. Di pod kasabot og moingon ko gibuhi mis Ginoo, di pod kasabot kay mangbaas lagi. No. Nagsalig ka pastor, kay bawo ko ninyo. Kada naamoy bautismo, magtagaan mo sa pan kuno sa gawas pag sure electric pan, sure diha. Wa man tay mawito na pagtuo sa uban labi na ang ato ang church karon igsuon na ay mga tawo nga gigamit si Lord nga mukalit lang. Nung hapit namin ni na kompleto ato ang sliding window, so wa mi mag-expect nga ingana. Unya, daghan na tiles na nga to ang pulpit basta something nga na so, wa mi mag-expect ana nalay tao gigamit sa Ginoo. No? Nya moingon ning uban tungod ni kay nay kinsa rin ay kuan ni Pastor James, kinsa na iyang supporter, high supporter, naanad man gud ni sila nga nagwali nga nay supporter. Nganom day? Nganom day guys sponsor. Nganom day guys supporter di mo muwali? Pagka sure di ay basin ma-appeal tas minni ani. Tinuod nga alagad sa Ginoo muwali nga way supporter. Amen. Way sponsor. Kay ang tinuod nato nga sponsor si Lord. Ang tinuod natong agalon kung asa taning trabaho ang Ginoo. So ang Ginoo may obligado mo sweldo nato kay nagtrabaho man ta para sa kamiyahan sa Ginoo. Amen. Ana ra na diha. For the glory of the Lord. So again, igsoon atong gituldukan ang isyu ang gidebate nila nga mini ang mini makita sa binuhatan before ta moingon og mini adtuan ang giingnan nimong mini
adto ang silingan, adto ang ilang komunidad, adto ang ilang baryo, adto ang ilang lungsod. Tanawa og mini bagid siya. Kay basin ang nagbas may mini. Kay kasagaran manggod sa mga matod pa sa balaang kasulatan, kasagaran manguhit og kanang gamayng puling na apo nay nagbabag nga dakong troso. In other words, kasagaran mga hilabtanon, kasagaran mga hinawayon, maunay mga unang badlungon. No? Mauna igsoon, mauna tinuod. So, mauna ang mensahe sa Ginoo this morning about mini nga magtutudlo, mini nga magwali igsoon unsa ilhanan sa binuhatan makita igsoon. As what I have said, kung kana nga magwali ning claim siya nga anak gyud siya sa Dios, tanawa ang iyang binuhatan kung Dios nun ba. Tanawa ang iyang pagkinabuhi kung makita ba ang Ginoo. Nagset ba siya og good example? Daghan bang mga napanalanginan niya? Nakahatag ba siya motivation nga ang tanang mga dautan miundang sa pagkadautan kay nakakita nimo? Mao na tinuod mga igsoon. Mao na ang dili mini nga magwali. Amen. Kay nag-ingon man gud na sila sige panguan ba panglabay og mini man na sila. Kanang mga pastor mini adtua sa nang pastora tanawa na iyang binuhatan. Tanawa iyang relasyon sa mga silingan niya, tanawa, disod kay mo ingon tag minni di ba? Ingon ra balaan kasulatan nga ayaw mo paghukom kay hukman ta. Delikado na. Again, akong balikon Nixon ang minni lagi nga magwali. Makita na sa binuhatan. Ug mao ni timan-e. Usa jud nga pinakadakong minni nga magwali kana di mo dawat, di mo wali og way opiring. Kina minni ana. Ug naa may pinakaminni kanang muwali nga di mo dawat ug di mo wali nga way opiring. Minni jud kay na. Unsa di atong pagmamastor, pagwali, pangwartaw, pang Ginoo. Kana may mini kayo. Yes. Sa mao na nga katong mga naglabay nako ug naa moy gi-mention diri nga basers nako igso na may mo tan-aw diri di kalikayan ba. Nagilom-hilom lang siguro ng uban ni irog sayop bitaw kay dawi naay duha na sa ako ang followers igso ni ingon nga sige kog tan-aw ng live ni Pastor James, sige kog pangita og sayop di man masayop inig istorya. Naa day uban magbantay na masayop ta igsoon. Ilahapon na pero mao lagi na igsoon nga mini no. Usa sa ilhanan nga mini igsoon kanang about ana regarding money matters gali once dili gali na siya mo wali kung way ana ug mangayo gali ni siya og rate na siya kon sige ako speaker paganda mo 3,000 ako igsoon paminawa okay kasi nga na tong pastor ay Pastor Junri yes from Ubay nya ning exam man na siya or mo exam ning man na ba kato sa exam og abogado. Usa ko sa speaker dito igsoon last night pero naabay na ngayo bumig kwarta wa bisag piso wa igsoon. No nganong unsa day pagtuo day. No mawali ta mag-expect ka? No wala. Wali ta buhatan na para sa Ginoo buhaton na to na igsoon nga. Ato na siyang gibuhat kay ning trabaho tas bulaton sa Ginoo. Wala na tay laing motibo. Ato motibo nga madasig ang maminaw por kalawasan. Ang ato motibo dili ning human ako wali mo kuot nas bulsa si kuan. Ala ning simba ang dato kani dagko ning opiring. Huy pag sure na matuslukan tas Ginoo na. Na, muwali ka, sige kagwali. Ayay, ning simba tong kwartahan. Ning simba ang dato. Na ning simba pa rin nil. Na ning simba nagsakyanan. Kani, ha, bila ka. Oh, matunglo, tas ginawa na. Mao na yung mga mindset. No. Ako, igsoon, dagang kay kung igayon nga nagwali ko na yung mga dagkong tao. Mura, magwa, tanaw na ko. Tao, normal. Abi, may igsoon, kung muwali, gili ka nga imong mindset, ni guman ako gwali mo kuot nas bulsa. Wala, gidihog na imong wali na. Pulpol, imong wali, habol. Kanusaman mo gamit ang Ginoo sa magwali nga murag naog kwarta? Wala. Sa kunsa pa kamayo ni mo mawali da mag-English pa ka di way impact imong wali impacto may tabang ano man. Nahibaw-an mas Ginoo nga ang imong motibo kwarta. Ni human ako ning wali ako ning hanayon akong wali tarungon ng mga outline diri. Ayay ang akong mga tingana pabuwak-buwak og katong story na ako nga pailak-hilak di kay. Ako ning tarungon pag deliver kay ning simba ang dato. Ang siman bagong naog mo kuot ra ba gini, di ba? Ayaw na lang pagwali o ingana imong motibo. Delikado ta na igsoon. Ayaw na lang pagwali o ingana motibo. Based on my experience igsoon, wa mi makabsi. Wala mi mahutdi. Nami kaugalingong balay. Nakatukod tag kaugalingong simbahan, nakapalit tag property. Sikreto na ko igsoon, wali nga imong motibo para sa kamayaan sa Ginoo. Wali nga imong motibo para sa kaluwasan sa naminaw. Wali igsoon nga atong motibo kana bitong ang maayong balita gusto nato nga ipaabot nila aron ma-comfort sila aron sila nga naa sa walay paglaom makabaton og paglaom ingana ra wali nga libre
matinga ka pila ka adlaw, matinga ka igsoon, pila ka mga oras lang igsoon, na ipanalangin na grasya nga mo kalit og abot. Ako igsoon kadaghan ko kasuway igsoon nga nagwali nga way opiring. Pag-abot na ko sa daghan ka igsoon. Nya sakay akong asawa. Puya biyahe la poy. Ako asawa ri luyo. Nimbaw-baw ba? Puya biyahe. Layo pa kalaban na. Layo pa kayo na. No, sagdi lang lab kay pangginoo man nito kay way opiring lagi. Nya ning hunong mi kay wawan to signal, di lang ako i-mention kanud dis atong lugar. Pag-abot na mo sa lugar nga naay signal nya nagpalandong mi kay init lagi kayo, no? Init kay igsoon, tibaw kaning bao-bao na to nga air lapse ni na air ang hangin lapos-lapos ba. Air continuous so hunong mi atong naay murag kahoy. Nya Facebook sa mi kadyot hunong sa talap na kung anak natuga kung anak kay layo biyahe lagi nya way opiring. Pag-check na ko sa kung kay nag-Facebook lagi ko kay nga na man jud ko igsoon na ministry na magpa-pray. Check ko sa Facebook igsoon. Dihay nagpadala og 5,000 man siguro to GCash ba. Pastor, nako ipugas nimo pastor. Kuratan ko. Kabantay mo. Nay nga na automatic igsoon once ming trabaho ta nga matinud-anon sa bulwaton sa Ginoo. Nga ngatong motibo para sa kay mayaan sa Ginoo igsoon. Si Lord na bahala mo sweldo na to. No? Grabe igsoon no. Grabe nga mga milagro, mga kahibulungang butang nga among natagamtaman sa akong asawa igsoon. Kaya akong asawa igsoon, pag pilmiro na bag-uhan na akong ibalik ninyo, no? Pag pilmiro na bag-uhan man na siya, ning ingon na gud na siya nga, pastor, kanang lab, gusto ko mo trabaho balik sa Hong Kong. Kay akong kontakon akong amo kay di man day lalim ning mag full time sa ministry kay nay times nga maglisod labi na mo eskwela na among anak ko no ana mo grade 1 atong time mo grade 1 na niya. Na yung mga school supplies unya wala tay source of income mangnabaho lang ko lab nya ang akong sweldo i-support nako sa ministry i-support nako nimo kay bawo naman ka ani kabaw naman ka mo luto kabaw na ka mo hugas kay bawo na ka mo kuani it's key no ana si igsoon pero igsoon later that night nagampo siya na malandong sa Ginoo and then kusog kay conviction ni Lord niya nga suwayi ko it means igsoon nga just have faith in me. Then buhata lang ang akong ipabuhat ninyo nga matinud-anon ako na bahala sa inyong panginahanglan mo to igsoon ning ingon siya nako nga lab gibati nako nga di man ko pabalikon sa Ginoo sa Hong Kong kay kung asawa man gud igsoon sanay na siya nga naay kwarta pirmi sanay siya nga naay 300 naay 30,000 monthly ana bitaw niya di siya sanay nga bisag piso walay sulod ang pitaka nakasinati lang siya sa diyang naami karon pastor nag full time pero ang tinuod igsoon once mosunod ka sa Ginoo mo gigitaan ni. So mo to nga mong gisuwayan ang Ginoo. So ang verse ni nga murag gi-reveal ni Lord is katong walk by faith and not by sight. So wala mi nag-focus sa among sitwasyon nga financially problema mi financial ato nga time. So nag-focus mi ni Lord no. Nagtanaw mis unahan nga luyo ni ining unos, luyo ni ining mga problema naa gyud ni solusyon. So mo to igsuon nga in how many days grabe nagabot-abot ang mga blessing mga bisikinsa na lang mga tawhana wa ko kaila igsoon nya gihikap daw sila sa Ginoo gisugo daw sila sa Holy Spirit so diyan ako na puro wow ngani day ka Lord so na-realize nako sooner or later eventually na-realize nako nga once mo trabaho ka para sa Ginoo dili para sa tao ang Ginoo may musweldo nimo. Pastor Jeb Hosol salamat sa suporta Pastor God bless kit anti kadiha no once mo trabaho ta nga matinud-anon para sa tao para sa Ginoo igsoon dili para sa tao ang Ginoo mo sweldo kay ngano man naman tayong trabaho sa Ginoo amen maunay pinakanindot igsoon sinati na namo say ginagmay pero kung gibalik-balik kanunay di jud ta makabsan kay Ginoo man atong tinubdan siya may tag-iyas tanan amen so diha makita again igsoon mini nga magtutudlo mini nga magwawali sayon ra nato mailhan sayon ra ang timailhanan nga mini sila tanawa, obserbari, studyohe. Ako kay naman ko sa police station, no, naman ko sa mga kapulisano, isurveillance ang ilang binuhatan. Diha na to makita. Kung genuine bagit siya, nalagad sa Ginoo. Or mura siyang naog kwarta, igsoon. Or pang tao raya, pasikat, pagarbo, or something ana. Diha na to makita, igsoon. Amen? So atong gituldukan karon ang mga hungihong, ang debate, panaglalis nila nga mini nga magtutudlo, mini nga magwali. Kana si Pastor James mini pamatudi daw imong pagka-mini nako. Ari ako. Glory to God lang. No, mini da istorya no. Di man ko ako igsoon di ko matandog anang moingog mini nako kay tawo ra man na. Mas paminaw nako ang Ginoo. Kay way laing nakapabag-o nako nagahuas gikan sa mga droga nga illegal.
gikan sa kabuang kadimunyuhan, dili tao si Lord. So adto ra ta maminaw o mo focus niya. Because at the end of the day, way laing magbarog nato sa finishing line ug moingon, well done, my good and faithful servant. Dili nang basher nimo si Jesus igsoon. Amen. So it's not necessary nga, dili na necessary igsoon nga sa journey nato padung sa langit atong entertaino ng mga iro nga nagsigig paggot o nagsig-usig nato. Amen. Sagdi na sila, iro magina sila igsoon. Gipanagna na sa Hebrehanon 12:1. Gilibutan tagbagang pundok sa saksi, mga marites himantayon hilabtanon bisag wa hilabti manghilabot bisag wa bikla mamikil. Okay? Normal na igsoon. Padayon ta. Hangtod maabot nato ang kinabuhing dayon. Amen. Pabilin ta nga matinud-anon sa tanang mga magwawali da igsoon. Bisan giingnan ta nila nga minita padayon ta, kabaw ta mismo. Nganong mauwaw man ta kita mismo kay balo sa tong kaugalingon og ang Ginoo. Labaw sa tanan. Ning trabaho ta sa Ginoo. Amen. Di ta trabaho para sa tao. Amen. So mao na igsoon atong mensahe karong kabuntagon. Mahitungod aning gitawag nila og mini nga magwawali. Okay. Sayon ra na ilhi, mailan. Tanawa na siya ang iyang binuhatan, ang iyang gipakita nga impluwensya sa mga tao. Ang iyang giset nga example. Maayo ba siyang sulundon? Kung maayo siyang panag-ingnan, panalangin siya ang iyang binuhatan din, dakong posibilidad nga tinuod na siya nga lagad sa Ginoo. Pero kung maayo lang siya muwali, may siya mo istorya, mayo lang siya history sa relihiyon, pero ang iyang binuhatan igsoon questionable kayo, then kadudahan na siya. Walang puta ni hukom nila pero kadudahan na. Kay nga naman ang tinuod nga alagad sa Ginoo, tinuod nga anak sa Dios, tinuod nga anak sa Dios. Balikon ako, tinuod nga anak sa Dios, tinuod nga alagad sa Dios, ang kinaiya na Dios nun. Ang binuhatan ning sibo sa pulong sa Dios, ana ra na igsoon. Sayon ra kayo nganong lisod-lisuron pa man nato. Mogamit patag mga doktrina, mogamit patag dihag mga sa nga word, mga BC, mga before Christ, unsa pa na diha, mogamit patag bisag unsa da nga hago na kay na igsoon, dili mapamatud-an diha nga sakto ka. Ang atong binuhatan matud pa ni Kristo nga atong gisunod. Diha ta makita sa bunga makita. Ngano maglalis pa man ta ng mga history diri sa binuhatan. Okay. Panalangin baka sa imong mga kaliwat, sa imong masilingan, panalangin baka diri ra na magdao binuhatan. No, sige kadto ng mga mapakli ang Biblia tanan. Yes, maayo man ang Biblia, mga history unsa man dia. Sige search nang kuno di ko I respect all religion, pero arita sa binuhatan. Bunga, batasan, kinaiya, sinultian. Unsa may impact sa imong kinabuhi nga naa man ka kay Ginoo sa imong silingan. Pangutan-on na to atong silingan, pamilya, atong komunidad, lungsod, unsa yung impact ni mo da? Maayo ba ang impact ni mo da or impacto? Duhara man na ang impact, either it is negative and positive. Ang mga tao nga nagtanaw ni mo, nakakita ba sila sa Ginoo sa imong binuhatan? Kana may dakong porsyento nga tinuod kang alagad sa Ginoo. Amen? Pero kung wa makit si Lord sa imuhang binuhatan niya, maayo kay kag Pangginoo, then na question mark na siya. Amen. Mao ka ng mensahe sa Ginoo igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat Ginoo nga imo minggi pasabot Lord kung kinsa ang tinuod nga alagad nimo, kung kinsa ang tinuod nga mga anak nimo, kung kinsa ang mga alagad nga tinuod nga gipadala nimo Ginoo aron mo share sa imong balaang pulong Ginoo. Salamat Ginoo, and I pray Lord God nga kani nga mensahe makahatag og lamdag ug makapamata sa tanan nga nakadungog Ginoo. And Lord, I pray again and again Lord God nga kami tanan Ginoo, tanang mga viewers Lord God, kani nga mensahe mao'y makahatag na mong motivation nga in everything we do buhaton gyud namo para nimo. Mo trabaho mi para nimo, dili para sa tao Lord God. Gusto namo buhaton ang tanan Ginoo nga mahimaya ka, magwali mi Ginoo nga among motibo para sa kamayaan nimo. Magwali mi Ginoo bisan pag walay offering Ginoo, sungsungo namong kabukiran kadagatan Ginoo kay kaning amoa pang Ginoo ni. Pagsangyaw sa maayong balita, dili pagsangyaw aron naay pangita, kundi Lord ang among motibo para sa kaluwasan, para Ginoo sa ang uban nga walay paglaom makabaton Ginoo og paglaom Lord God. So Lord, again I pray to all of the viewers right now, especially katong mga muwali na Ginoo nga
Wa jud lain Ginoo nga among mindset unahuna og pagbati Ginoo nga ang amo jung nasa mong sulod sa kasing-kasing para buhaton na mo ni or amo ning gibuhat para ra gyud sa kahimayaan nimo. Dili mi magpa-impress og tao Ginoo. Dili mi Ginoo magpasikat nga pakitang tao Ginoo ko or tungod kay naay mo upering na no. Walay laing motibo na mo. Limpyo kanunay putli nga para ra gyud sa imong kahimayaan Ginoo. Usa na sa ilhanan nga tinuod mi nimo nga alagad Ginoo. And I pray sa tanang mga magwawalisad karon Lord God nga nagtan-aw nga mahimo gyud blessing Lord God. Kay matod pa sa imong pulong Ginoo ang pinaka makaprove is our action binuhatan. So Lord I pray nga among binuhatan makita jud ka kanunay sa among batasan, sinultian, sa among lifestyle, sa among pagkinabuhi niining ngit-ngit nga kalibutan mo sidlak ni Ginoo. That way, diha namo ma-prove nga tinuod mi nga mga alagad nimo kay panalangin ang among kinabuhi sa kadaghanan. Ang among kinabuhi mahimong motivation sa mga taong dautan nga magbag-o nga muduol kanimo Ginoo tungod sa among kinabuhi nga nakit-an ka Lord God. Lord, I pray to all of the viewers right now nga mahimo jud ming blessing Ginoo. Mahimo ming asin Ginoo og kahayag ni ngit-ngit nga kalibutan Ginoo. Mahimo ming lamdag iwag kanila Ginoo. Ang nas kangit-ngit mahayagan malamdagan Ginoo ug mosunod kanimo pinaagi sa among kinabuhi nga makita ka. Pinaagi sa among binuhatan Ginoo kay diri gyud magdaog sa binuhatan. Pinaagi sa binuhatan namo Lord God nga makita ka Ginoo. Maliwat jud minimo Lord God. Walay anak nimo nga liwat sa demonyo. Kundili tungod kay anak minimo, let it be Lord God nga mahimo kang reflection sa among characters and behaviors Lord God. In Jesus' name, in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now, Lord God, around the world, mga OFW, tanan-tanan nga nagtanaw karon Ginoo. Bisan asang dapita sila nagtanaw, Lord God, walay makatago nimo. Tanan nilang gikinahanglan kit-an nimo Ginoo. So Lord, since you are an all-knowing God, I pray, unsa man ilang kahimtang karon Ginoo, unsa man ang ilahang sitwasyon karon Lord God. Unsa man Ginoo ang ilahang mga giatubang karon nga mga problema, mga struggles, mga battles, mga crosses nila Ginoo nga bugat kaayo, pamilya ba, financial. Tanan Ginoo, unsa man ilang giatubang karon. Lord, I pray tagai og solusyon, kasulbaran ang ilang sitwasyon karon Lord God. Lord, I speak blessing right now in Jesus' name. I speak healing in the mighty name of Jesus Christ. I speak deliverance, prosperity, and I speak salvation to those people that are right now, Lord God. Mga kaanak ka nimo who need salvation for their families, Lord God. I speak miracle sigun sa ilahang gikinahanglan nga milagro, Lord God, in Jesus' name. Lord, we stand in your words in Hebrews 13:8. You said, you're the same yesterday, today, and forever. So ikaw nga Diyos nga nagpikas sa dagat nga pula rumulabang imong katawhan. Ikaw Ginoo ang Diyos si Kristo nga nagbanhaw ni Lazaro. The same God, the same Jesus whom we serve today. Kaya sa nimo magmilagro karon. That is why right now Lord God, I speak miracles to all of the viewers right now in Jesus name. Sigun sa ilang gipangandoy nga milagro Lord God sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Lord, thank you. This time, we claim the miracle. We claim the blessing. We claim the victory by faith in Jesus' name. Himua lamang ming kapiyalan. Mao kini ang among pagampo amahan, amo kini gipangayo ug gipasalamatan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among bugtong agalon, Master, personal Lord and Savior. Amen and amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon na humanata. Praise God! And this time, akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Walay na isa nga pastor. Walay na isa nga simbahan tao. The only name nga gi-glorify right now is the name above all names. The name of Jesus Christ. Amen. So that's all for this morning. Salamat mga igsoon sa inyong pagtanaw. Mao ni atong pamahaw sa pulong sa Ginoo. See you again this afternoon kung makalugar ko, or tonight kung makalugar ko. Basta igsoon, as what I have promised, as long as I have the opportunity, I will always grab it para mag-live ta. And then, akong ikabili ninyo igsoon kanunay ampo, amping, abanti ta kanunay. Bisag kapila ta madagma bangon padayon hangtod maangko na tong kinabuhing dayon. And I pray and I declare that today, okay,
Tuesday is gonna be a fruitful day and all the works of our hands i-bless ni Lord. Tanan natong lakang karong taknaa karong adlaw giyahan sa Ginoo padulong sa kalampusan ug kalambuan ug kadaugan in Jesus name. Dili matapos rong adlaw nga di ta i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. Praise God. So again, that's all for this morning. See you again next time. God bless you, Pastor NG Calo Daguplo. Naka sa akong prayer, Pastor, in Jesus name. So, and anyway, thank you rin mga subscribers, ani nga page. Thank you kayo mga followers. Again, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page. And sa atong YouTube channel na ang link sa caption ani nga live na to. Free to subscribe, no? Thank you again, igsoon. Ang kalinaw, kalipay, panalangin, grasya, ug pabor sa Ginoo mag-uban kanatong tanan. God bless everyone. Keep safe. God bless Brother Raddy Ilyot. Hallelujah. Praise God. See you later.